kung si Maria wala pa himuas Ginoo, murag hangtod karon padayon ra gid tang magpuyo sa impyerno. Lingi ay mong tupad ing naganahan ka maimpyerno. Ha? Nahan ka? Way ganahag impyerno eh. O nganong na impyerno man ta tungod sa sala ni Eva o ni Adan. Si Eva mo starring kay siya may unang duol sa bitin. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang lalaki nadahig lang sa babae kay si Eva mo'y unang giduol sa bitin. Nganong una mang giduol sa bitin si Eva, nahibaw mo? Wa mo kibaw? Wasa ko kibaw. Kay kanimanggong tentasyon magsugod gini sa pagbati. Kaning mga babae emosyonal manggod kay mo. Emosyonal ba? Nya kanang emosyon mao gid na dayoy targeton si Yawa. Nyag maigo ng emosyon mawa man ni ang gitawag nato og rationality. Kining atong panghuna-huna. Oy, dali kaning mabanlas sa emosyon. Carried by emotion. Mo nang daghan kay mga summa cum laude nabuntisan lag driver sa balhabal usahay. Ngano man, ka-bright nimo, wa ka maghuna-huna. Nadaog yung emosyon. Pare, na biktima lang og labandira. Ana, obispo, na biktima lang youth leader. Ana, manager, na biktima lang sekretary. Di ba? Sige, lingay mong tupad ing na wapa ka mabiktima. Inaw pa? Oh, emosyon. Ngano man ang amahan o ang inahan magsige na magpangasaba sa ilang anak kay naglagot. Wa na makahuna-huna nga kana ila ng anak. Nganong magsige na magpangaway ang asawa sa iyang bana kay naglagot. Wa na kahuna-huna nga mauday na iyang gisaaran sa kasakit o sa kalipay. Ana. Nakaron, nganong ang laki nadama sa babae, kay ang laki, saman, huyang kaayo, basta babae na maoy mudool. Ang among strength, malumoy yun may basta babae na. Ana. Nang ay gyud mong kumpiyansa. Why hari, why emperador. Hasta gani si Samson, porti man tong kusgana, gibuntog yung Delilah. Nalumoy ang kusog ni Samson, pilding Delilah. Nang kining babae makatintal gid nimo na ang yawa anha gyud musugod og tintal sa babae. Karon gihimo si Maria, gipanalipdan sa sala sama ni Eva nga gihimos Ginoo nga way buling sa sala, gihimo sad si Maria. Pamasin na si Maria makabuntog sa yawa. Nakabuntog ba si Maria o wa? Nakabuntog. Ang iyang immaculate state iyang na-preserve. Si Eva ang iyang immaculate state wa ma-preserve. Unsa may gigamit ni Maria sa pagbuntog sa yawa sa dihang nagsigi nag-atake niyang yawa. Mga tulo lang sad kabutang ang akong hisgutan. Una, si Maria mipili, mi desisyon nga magpakasulugoon sa Ginoo. Mo nang niingon siya dinhi sa atong ebanghelyo, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Ikaduha, si Maria gidaig niya ang tanang gibuhat sa Dios. Ang tanang gibuhat sa Dios, magamay man o madako, iyang gidaig. Gani,
iyang gihinganlan og naghimo kanako dagkog mga butang ang akong Ginoo. Ikatulo, gipaambit ni Maria ang mga maayong butang nga gihatag sa Ginoo niya. Wa siya magdinaw. Ana, unsa toy una? Hoy, nangatog mo diha. Unsa toy unang gihimo ni Maria? Nagpakasulugoon sa Dios. Ikaduha, huy, harian na musbitin diha. Iyang gidaig ang tanang gibuhat sa Dios. Ikatulo, gipaambit niya ang tanang maayo nga gihatag sa Dios kaniya. Mo ni, kita dili ta immaculately conceived. Wa ta gipanamkon nga way sala. Pulos ta naigo sa original sin. Apan tungod kay nakabuntog man si Maria og si Jesus, nigawas ang sakramento, kaning sakramento nga makalimpyo sa mga sala, bunyag, kumpisal, o kaning hilog sa minatay. Mao man ay tulo ka sakramento nga makawagtang og sala, bunyag, kumpisal, o hilog. Mao na ha, di man na. Kung mudawat ta aning tulo, makasinati sa taog, gitawag og restored immaculate state. Kana bang sa manang restored na sa to nang restored, sabi ni saya giuli gipahuli, giayo nga kalimpyo sa kalag. Unya ang nakanindot pagyod kay gihigugma man tas Ginoo, matud pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, gipili nas Ginoong daan nga kitang tanan maway sala at tubangan sa Dios pinaagi ni Kristo. So kaning atong pag-restore sa atong immaculate state, pwede ni natong balik-balikon indefinite times. Why limit ang atong pagsigi og restore? Mamanang uban mayon, kita pa dir makasaha man kita pa dir restore. Para gud na imong ligid sa imong sakyanan og muhiyos, unsa may buhaton? Ipaayo dayon, paliti dayon bag-o. Ug di na madag-ayo. Sige magay mo restore anang inyong kilay, sige magay mo restore anang inyong ngabil, kanang inyong mga pilok, inyong maginang i-restore, kana na bangkalag ang di nato i-restore. Mo bitan na kanang nagpuyo-puyo. Ngano man gyud mo padayon sa pagpuyo-puyo? Restore your virginity, your immaculate state. Pangumpisal, pagpakasal, gamita dayong sakramento. Restore ba? Nakaron, inigka-restore na sa atong immaculate state. Puy-an dayon nato ang katong tulo nga gibuhat ni Maria, magsigi sa tag-renew sa atong commitment. Unsa tong tulo? Sulugoon sa Ginoo. Daygon ang tanang buhat sa Ginoo. Ipaambit ang tanang buhat or mga maayong butang na hinatag sa Ginoo. Ato na sa nang ibalik. Pananglitan ron. Sa una, magsige kag ingos Ginoo. Ginoo, tabangi taon ko. Ginoo, usba taon ni akong bana. Ginoo, palampusa in taon ni akong anak. Ginoo, ayuha in taon ko ani akong sakit. Ginoo, maka-abroad unta ko. Unsa man na, nagpakasulugoon ka o nanogo? Nanogo ka, ilisi na na. Ingna na, Ginoo, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud? Wa man gyud kuroy pagkaon, matuman ang imong pagbuot. Ginoo, matuman ang imong pagbuot. Nangabit man gini akong bana, ako gining himuong bana. Matuman ang imong pagbuot.
Nisuyop naman ni akong anak, matuman ang imong pagbuot. Magpabilin kong buutan nga inahan o amahan sa among sigag mata nga anak. Mga na ba? Ginoo ni naman gini akong sakit, matuman ang imong pagbuot. Din amon jud ko katikang og hagdanan nga ditso-ditso, tukod naman gyud to the max, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud Lord nga ni uban naman gini akong buhok, di ko ni kuluran, matuman ang imong pagbuot. Unsaon man gyud Lord, ni katag naman ni nipis naman ni akong kilay, di ko ni badlisan, matuman ang imong pagbuot. Saon man gyud Lord, lago man gyud kog naong, di ko ni papution, matuman ang imong pagbuot. Ako Lord, laki man gyud ko, ang ako ramang pagbati nga murag babae, matuman ang imong pagbuot, magpakalaki gyud ko. Ako Lord, babae gyud ko, bisan ang akong pagbati murag laki, matuman ang imong pagbuot, magpakababae na gyud ko. Ako Lord, pari gyud ko, bisan ang akong pagbati murag ulitaw. Unsa man? Matuman ang imong pagbuot. Ako Lord, pobre ko, pero nabi ako'y 100, ikapalit pa man ginig slot, matuman ang imong pagbuot. O naman tayo slot nga tag 100. Nagetaroy bagong slot, kadtong Santo Niños, sa to? Healing gifts. Oh, di ba? Para na sa nakarong December o January, matuman ang imong pagbuot. Dili kay magsigig diktar sa Ginoo. Nana, tuma na. Awa na. Maglisod ng yawag sud ug balik. Ang sunod, dayga ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. Matud pa ni Maria, ang akong kalag nagdaig sa Ginoo. Mao nang nalipay ang akong espiritu. Sige yung daig. Lingay mong tupad. Yung nagpasalamat ka nga buhi pa ko. Yung nagpasalamat ka sa Ginoo nga buhi pa ko. Kaya ka na ba yung imong tupad? Binuhat ba nas Ginoo? Binuhat nas Ginoo kanang tupad nimo. Daiga ang Ginoo nga buhi pa na. Kita usahay ato mang patyon. Daghan kayrong mga babae. Ang ilang anak, napas ilang tiyan, bisag nagmabdos na sila, i-abort. Di na makadaig ang mga babae o mga lalaki, nga kanang ilang sperm cell o egg cell, mahimo ng bagong tao, alihan lag kondom, ilabay basurahan, butangan lag ayudi, inuman lang og pills. Di na gani kadaig ang mga babae, nga ang ilang palupyan tube, agianan, dahil nas kinabuhi, nga magbag-os kalibutan, putlo na lang. Naway batasan. Nda. Tanawan ng ato mga leaders sa simbahan. Siging away, hasta Santo Papa, atakihon. Di na gani maminaw, kay sila gyud matuman. Sila ragi angay daygon. Ato sa mga political leaders, sa una, unity team, karon away to the max, impeachment to the max. Nga naman, kay nalimot na tang ang nagbuhat aning tanan ang Ginoo. Pagdaog nilag eleksyon, simba dayon. Sa wapay eleksyon, halagyon paampo ngadtos mga religious groups. Karon gipanglutos na ang religious groups. Wa na muday. Maunang magubot na ta. Nisod na sangyawa. Ana. Kinsang mga asawaha din nga nagsigi pagyugdaig sa Ginoo tungod sa ilang bana. Taas ang kamot. Ano bang magsigig pasalamat sa Ginoo? Salamat Lord, akong bana, buhi pa. Sige na, mga asawa. Adigin mo, hala mo diya. May ratag, mamatay na inyong mga bana. Ngayon, sibako. Ay, dahil galagin Ginoo. Ito na, ioswabe. Repeat. Mga asawa, kinsa din ang nagpasalamat sa Ginoo nga buhi pa inyong bana, taas kamot. Itas. Very good. Muna'y gitawag og restored immaculate. Nagyaritas mga bana, mga bana, kinsa ninyo sa kasing-kasing gid ha nga nagdaig Dios Ginoo, Lord, daigon jud ka kay na ako'y asawa unya buhi pa. Taas kamot. Natanawa dali kay ni paisa ang mga bana. Na siya.
Kinsa ninyo'y nagsigig dahig sa Ginoo nga ang pari na maligya pag yung slat. Taas ang kamot. Taas ang kamot. Ay, ay, ay. O na, ang atong slat karon. SBF daghan pa biya kay ni tag 500, 14,530 pa kabuok. Ang atong si TUMM 3,184 pa. Ang atong bag-o nga Santo Niños healing gifts kuan pa kana na ang 40,000. Dayga ang Ginoo, dili imong kaugalingon, dili nang imong isig katao. Dayga ang Ginoo tungod anang imong isig katao. Ikatulo, ipaambit. Mao na nang akong giingon, share, share, share. And the more we share, the more we receive. Mao na'y paradigms Ginoo. Anha na diha ang yawa maglisod og balik. So karon i-restore nato ang atong immaculate state, mangumpisal ta. Mao bitaw karong gabi natay confession, naasa tay recollection, restore. Unya ini ka restore na sa imong immaculate kay human na kag kumpisal, praktisa dayon tong tulo. Pagpakasulugoon sa Ginoo, dayga ang tanang binuhat sa Ginoo ug pasalamati siya ug ipaambit kanang tanan nga gihatag sa Ginoo kanimo. Si Maria hasta ang iyang anak iyang gipaambit, iyang gipapatay, wa siya mubabag sa paglansang sa krus sa iyang anak. Tanan gyud, tanan gipaambit. Hangtod karon ang mahal nga birhen gasigi pagyapog pakita dinhis kalibutan, pinaagis mga apparitions niya kay gusto pagid siyang mopaambit nato sa mga grasya nga naa niya, kay puno man siya sa grasya. Iya ginang ipaambit. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na pwede na nakong ipaambit ang among balay nimo. Ing na among balay pwede na nako ipaambit nimo. Ana kay sus daw kay tani atong balay daw gyud kay tas tanan ana ipaambit na na